Hello everyone, maayong adlaw sa tanan. No? Welcome to our program, A Word a Day Keeps the Devil Away. So today we will be studying about the book of Romans chapter 1, verse 18. It says, "For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men." Mga igsoon, ang kapungot sa Ginoo is a very unattractive subject na hisgutan. No? Di ta ganahan maminaw, bisan gani ang mga magwawali, di pod ganahan mawali about this subject. But Paul made a strong pronouncement and declaration nga kitang tanan is subject with the wrath of God. Mga igsoon, ang kapungot sa Ginoo is a very unattractive subject. So we heard less about it, kaya ang mga tao di gusto maminaw ani, bisan ang mga magwawali, no? Nga di po sila ganahan magwali about sa kapungot sa Ginoo. But Paul made a strong declaration and pronouncement nga ang tanang tao are actually subject with the wrath of God. And this pronouncement is twofold. No? Ang hinungdan nga nung nasuko ang Diyos sa tao is twofold in two ways. Number one, ungodliness. And number two, unrighteousness. So gusto na ako i-emphasize mga igsoon nga ang ungodliness og ang unrighteousness is correlated. Doon na sila'y relasyon, doon na sila'y connection. Ang ungodliness and unrighteousness, although ang ilang generic name is sin, pareha sila sala, pero kining duha managlahi nga matang sa sala. Ang ungodliness refers sa atong sala, batok sa Ginoo. Ang unrighteousness refers to our sin against man. So makita nato ang vertical problem o ang horizontal problem. Mga igsoon, gusto nako i-emphasize nga ang ungodliness dunay relasyon, dunay correlation, connection sa unrighteousness. So kung unsa ang problema sa taas, mupod ang mahitabo dinhi sa ubos. So igsoon, it's an encouragement and it's a challenge for all of us, no? Nga kung unsa, kung gusto nato i-fix ang mga problema dinhi sa ubos, magsugod maguna sa pag-fix sa atong relasyon ngadto sa taas sa atong buhi nga Dios. So mga igsoon, let us live together in holiness.